kids! Teacher Maymie is back aron mag-welcome kanimo sa ato ang Gen Z Online. Bata, kumusta ho nato ang ato ang nilabay semana? Ug ugma, naa ba kay planong buhaton? O naa ba kay kisaadan para sa imong planong buhaton ugma? Uban na nato si Teacher Ivy sa ato ang memory verse na makita sa Joshua 1:9. O sa Bible lesson, si Teacher Pressy. Kumusta na ka si Joseph? O saan nahitabo kaniya sa Ehipto? Human siya nagibaligya. O napriso siya, diba? Bata, dako din kaayo ang nahitabo sa kinabuhi ni Jose. Dili basta-basta. Tara, ato kini ipadayon. Sugdan nato kini sa episode pinaagi sa pag-ampo. Sa atong pag-ampo bata, kinahanglan nato i-fold ang atong kamot. Aron dili kita matintal paggunit sa mga butang nga naa sa atong palibot. O di gani manguhit sa tapad kung naa may katapad karon. O kinahanglan mo ipiyong ang mata aron dili kita matintal sa mga nindot nga talan-awon sa palibot. Aron kita makapokus sa pakig-istorya sa Ginoo. Tungod kay ang pag-ampo mao kani ang pinakapaboritong bahin nga atong mahatag sa Ginoo, ang pakig-istorya kaniya. Ang tanan natong plano itugyan nato kaniya. Kung unsa man ang ato ang ugma sunod adlaw, next year nga pagabuhaton o unsa man ang atong pangandoy, itugyan nato kana sa Ginoo. So atong ibiyong ang mata. Ginoo, salamat sa nindot kaayo nga kinabuhi ug nindot nga adlaw nga among gina-enjoy karon. Salamat sa good health ug ako nagaampo Ginoo nga kung naa may bata nga nagasakit karon, ikaw magahikap kaniya gikan sa ulo hangtod sa lapa-lapa, ibalik kaniya ang ihang kusog ug healthy nga lawas. Ug ako nagaampo Ginoo sa matag usa kung naaman siya'y plano nga pagabuhaton, ako nagaampo nga ikaw magagiya kini. Ikaw magatabang kaniya kung unsa pagbuo og maayo nga plano. Kung naama siya'y plano, tabangin siya nga mahimo kini niya sa maayong pamaagi ug Dios no nga pamaagi. Ug bisan pa man sa iyang pagdako, uban ni siya nga ang imong pulong magaubaan sa iyang kinabuhi, dili niya malimtan adlaw-adlaw ug kini ma-share usab niya sa isig kabata niya o sa kapamilya niya. Ginoo, panalangin ni kini episode nga masabtan sa mga bata ang imuhang pulong ug dili mo labay kawang sa ilang igdulungo. Salamat ug ikaw ang among ginasaligan sa tanan nga motubag sa among pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus, amen. I'm gonna shout it
karon aron sa pag-review sa atong memory verse ni aging simana. Di ba mga bata, kahadlok pa yun kung ikaw baguhan sa isa ka lugar ug dili pa nimo na sinati ang palibot o ang mga butang nga bag-o pa nimo nakita, dili ba? Ang atong memory verse na naghatag og mga saad nga gikan sa Dios. Bisan asa ka man, ang Diyos magatabang kanimo o magahatag sa kaligon o magahatag o kaisog kanimo. Ang atong memory verse makit-an gihapon dinhi sa Joshua 1:9. Mao kini ang nindot na saad nga gihatag sa Dios sa tanang katawhan. Ug ang atong memory verse makita sa ika-unom na libro sa Old Testament. Ang pulong sa Diyos nagakambyo gayud sa kinabuhi sa mga katawan ni adtong unang panahon. Kung kini imong gikinabuhi o ginasunod, ilabi na yun sa imo o sa ako o sa karon nga panahon, ang pulong sa Diyos nagakambyo sa imuhang mga imong pamatasan, sa imuhang mga tanan nga mga buluhaton. Kung nagsulti siya, dinhi sa Joshua chapter 1 verse 9 na nagaingon, "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened." Ang Diyos nagasulti sa iyang mga katawhan nga mosalig kaniya, magbaton o kaisog o dili mahadlok. Do not be dismayed. Dili magkaluya-luya. Mag-uol o musurrender tungod kay ang tanang anak sa Diyos, wala gayud nagapaluya o naga-surrender. For the Lord your God is with you wherever you go. Walay rason nga ikaw o ako magkahadlok tungod kay ang Diyos na alang kanunay. Bata, kung ikaw nituo kang Jesus, ang Diyos magauban kanimo bisag asa ikaw. Dili ka mahadlok o magluya. Tungod kay atong hinumduman gayud ang ihang saad, ang atong memory verse nga makit-an sa Joshua 1:9. Kung ikaw wala pa'y Jesus sa imong kasing-kasing, salili siya o tuuli siya, kay siya mutabang kanimo sa tanang panahon. Sige mga bata, atong tan-awon kung imo na bang na-memorize ang niagi natong memory verse. Nga makit-an sa Joshua chapter 1 verse 9. Nagasulti, "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened and do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go." Joshua chapter 1 verse 9. Sige, ato gid kini i-memorize para sa sunod semana memorize na gid nato. Sige, ako ini siyang ipalibot-libot ug atong i-memorize. Sige, Joshua chapter 1 verse 9. "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened or do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go." Joshua chapter 1 verse 9. Joshua chapter 1 verse 9. "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened and do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go." Joshua chapter 1 verse 9. Joshua chapter 1 verse 9. "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened and do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go." Joshua chapter 1 verse 9. Bata, tingali, memorize na yun nato o dili na ta magtanaw sa ato ang copy. Sige, atong i-memorize ang ato ang memory verse. Joshua chapter 1 verse 9, ready, say. Joshua chapter 1 verse 9. "Have I not commanded you?
courageous. Do not be frightened, and do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Joshua chapter 1, verse 9. Wow, mga bata! Memorize na yun nato ang atong memory verse o kibalo kung nga daghan na kayong memory verse nga inyong natunan. Sukad pa ni atong unang episode hangtod karon nga episode 26. Ug sa daghan pa natong umaabot ng mga episode, nakahibalo ko nga sulat yun mo og inyo yun timanan og i-memorize pag yun ang atong mga memory verse. Hantod din ako si Teacher Ivy nagainon. Bye-bye and God bless. Si Jason, mga bata, nadawat niya si Jesus sa ilang nga good news class. Ug nilabay ang pila ka semana. Yang mama ug papa nagbulag sila para kay Jason murag makugno ang kalibutan kaniya. Sama usab sa kinabuhi ni Jose. Si Jose, mga bata, layong kaayo siya sa iyang pamilya. Gibaligya siya sa iyang mga igsuon sa lugar sang Egypt. Ug abi niyo, mga bata, gisadaan pa yun si Jose sa sala, mawala niya nabuhat. Ug siya, tungod ni ana, gipriso siya. Ug bisan sa ara siya sa prisuhan, mga bata, nagtrabaho siya ug lisod kaayo ang iyang nga trabaho. Ug niadto nga adlaw, mga bata, na ako'y duha ka bag-o nga nagsulod sa prisuhan. Ug sa pagkabuntag niadto, mga bata, gibisita ni Jose ang duha ka na priso. Ug iyang nakita kini nga na magulanon kaayo. Ug si Jose nangutana kanila, nganong nasubuan man kaayo ang inyong mga nawong? Unsa man ang inyong mga problema? Ug tungod ni ana, mga bata, na ami duha nga mga damgo. Ug walay makatubag kanamo, umusulti kanamo kung unsa ang makahubad sa among mga damgo. Di sa lugar namo na adyoy makasulti ug unsa ang mga damgo. Oo, tama ka. May makahubad sa mga damgo. Pero dili matuod. Pero sultihan ko kamo kung unsa ang inyong mga damgo. Ug abi niyo, mga bata, ang Ginoo aduna dyoy plano kay Jose nga nasulod siya didto tungod sa duha pod ka mga tawo nga napreso. Para kay Jose, mga bata, lisod kaayo ang iya nga kahimtang didto. Pero padayon siya nga nagasalig ug nagatuo sa Ginoo nga dili gid siya pabayan sa Ginoo didto. Ug tungod niadto, mga bata, ang pulong sa Ginoo amo gayud ang saligan ni Jose. Ikaw, bata, nga nakadawat na kay Jesus, ang Ginoo magauban kanunay kanimo. Tingali karon aduna kay sinati nga mga problema. Ang imong mga friends kaniadto dili na sila makaduol kanimo. Kay tungod aduna sila mga sakit. O tingali, mga bata, sa inyo nga panimalay. Dumduman, una-unaon nimo, bata, nga ang Ginoo magauban kanunay kanimo. Unsa iyang sulti sa iyang pulong nga makita dinhi sa Salmo 46:1, ingon siya diri, ang Dios mao atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisdanan. Unsa man ang imong nasinati karon nga kalisdanan, bata, saligi ang pulong sa Ginoo sama kay Jose. Si Jose, padayon siya nga nagasalig sa Ginoo. Kay siya nakahibalo nga ang Ginoo nagauban kanunay kaniya. Ug tungod niya ato, mga bata, nangutana si Jose kanilang duha. Sulti ako unsa ang inyong mga damgo. Nagdamgo ako nga ang ako ang damgo nga ang usa ka puno sang paras adunay 3 ka sanga, ug kining sanga daghan kaayo og mga bunga, ug ako kining gipanguha, ako kining
kining gihatag sa mahal na hari ug gipainom nako kini kaniya. Ang Ginoo adunay mensahe kanimo. Ang buot pasabot sa 3 ka branches amo ina ang 3 ka adlaw. Human sa 3 ka adlaw magabalik ikaw trabaho sa imo nga hari. Ug ang usa nag-ingon kaning usi, nagdamgo ako. Ug ang akong damgo, nagluto ako og mga pan. Lahi-lahi nga mga pan. Ug gibutang ko kini sa basket. Ug gibutang ko sa ako nga ulo. Ug sa dihang sa ako nga paglakaw, daghan nag-abot nga mga langgam. Ug ginpangkaon nila ang ako ang mga gihimo nga pan. Kung sa manbot pasabot, ug ang inyong mga bata, siyo-siyo nagsulti kaniya. Paminaw, ang ako ang isulti kaniya. Usa ini ka bad news. Nga human sa 3 ka adlaw, kuhaon ikaw sa mahal na hari, ug patyon ikaw. Ug abi ninyo, kung naalpod ako dinhi sa prisuhan, tungod kay napriso ako sa salaong wala ako gibuhat. Ug ganing ikaw, nga human sa 3 ka adlaw, magbalik ka sa imong mahal na hari, ug magserbisyo ka kaniyang balik. Hinumdumi ako, ug sultihi ang mahal na hari, nga wala ko ginahimo ang sala. Ug human ni adto mga bata, naglabay ang 3 ka adlaw. Ug tinuod ang gisulti ni Jose kanila. Ug sa dihang nagtinuod ang gisulti ni Jose kanila mga bata, si Jose ang nagbalik na siya sa iya pag serbisyo sa mahal na hari. Ug tungod ni anak mga bata, na disappointed si Jose kanya tungod kay wala siya nakahinumdum nga ara si Jose sa prisunan. Ang Ginoo nato mga bata, wala gayon nga nang disappoint sa matag usa. Padayon gid siya sa iya nga saad kanimo kanako. Tungod kay ang Dios nagpadala sa iya nga bugtong nga anak nga amo si Jesus. Ug ang pulong nagaingon sa iya nga pulong mga bata, ingon siya diri sa Isaiah 53:6, kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug wala mo subay sa hustong dalan, apan siya ginagdakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Bata, ikaw ug ako makasasala sa atubangan sa Ginoo. Sama ni anak para kay Jose. Pero ang Ginoo wala gayon nakalimot sa kay Jose. Ug tungod ni anak mga bata, nagbalik siya og serbisyo sa mahal na hari. Sa dihang naano siya dito mga bata, nilabay ang 2 ka tuig. Ug natong tuigang mga bata, daghan na ang nagapanghitabo. Nagdanggo ang mahal na hari. Nagdanggo ako. Nakita ko nga na ako sa daplin sa sapa. Nakita ko ang 7 ka baka nga mahimsog og tambok kaayo. Og nagkaon sila, nagsabsab sila og mga sagbot sa daplin sa sapa. Og sa diha mga nagtungha na pud ang 7 ka baka, mga niwang og masakiton, maot kayo og nawong, og gilamoy nila ang 7 ka mga baka. Og sa diha ni ato nakamata ako kay tungod danggo kulang ato. Og sa diha mga bata, nagbalik siya og tulog. Sa iyang pagbalik og tulog, nagdanggo na pud siya. Ang iyang mga danggo. Og nakita ko ang 7 ka uhay nga himsog. Og nami kaayo ang ilang pagkatubo. Og
bigla lang nagtunghan na pod ang 7 ka mga uhay nga niwang ug dumapatay na sila ug gilamoy nila ang 7 ka mahimsog nga uhay ug sa diha mga bata ni adto nga panahon nakamata siya kay nganuman damgo lang di ay ako kanina ug nabuol pag-ayo siya sa iyang damgo ug dili siya mapahimungtan ug iyang gipatawag ang iyang mga salamangkero ug iya kini gisulti kanila siya nagdamgo ako sultihin niyo ko kung unsabot pasabot sa akong mga damgo ug abi ng mga bata nagkinaw-away sila sa dihang nadunggan nila ang damgo sa usa ka hari walay sa ako ang makahubad ni ana tingin kita kabalo kung unsabot pasabot ug ang usa ka nagatrabaho sa iyang mga bata permi naghatag sa iyang nga bino iya gayud na hinumduman si Jose nga si Jose ang ilang kauban ug iya kining gisulti kaniya mahal na hari may nailan ako nga kabalo mo hubad sa imong damgo asa man siya kauban amo siya sa prisuhan usa kay bruhano batanon siya lang ang makasulti kanimo kung unsay buot pasabot sa imong mga damgo ug tungod ni ana paanhion mo siya sa ako ug mga bata nagkadto sila sa kay Jose ug tungod si Jose mo atubang sa mahal na hari nagbalbas siya kay tungod kay dugay na siya kaayo dito sa prisuhan ug gilisan nila ang iyang nga salina ug nindot kayo ug gibutangan na siya ug singsing kay siya mo atubang sa mahal na hari ug sa dihang nakatubang na siya mga bata nagsulti siya mahal na hari dili ako makahubad sa imong nga damgo ang Ginoo lang ang makasulti kanimo ug gusto lang ni Jose mga bata nga mailhan sa mahal na hari kung kinsa ang Ginoo nga iyang ginaalagaran. Tinuod ka? Makasulti ka kanako kung pasabot sa akong damgo. Sultihan ko ikaw. Ang nagaptindog ako sa sapa og nakita ko ang napito ka mga tambok nga baka nga nagsabsab sa sagbot og bigla lang nagtungha ang 7 na pud ka baka nga mahaot ang itsura nila og luya ang ilang mga lawas og gilamoy nila ang tambok kaayo nga baka ug nakamata ko ug nagbalik ko og tulog ug nagdamgo na pud ako pag-usap ako ang damgo may 7 ka huway himsog ug taba sila ug ang 7 ka uhay nga niwang ug kahimatyon na gikaon nila ang himsog kaayo nga uhay ug tungod ni ana nakamata ako mahal na hari ang imo nga damgo pareho lang isa lang ang paghubad ni ina sultihan ko ikaw dili ako makahubad sa imo nga damgo apan ang Diyos nga buhi siya ang maghatag kanako og mensahe para ipaabot ko kanimo ang 7 ka tuig amo ina ang pagbugana ug daghang kaayo mga tanom ug daghan pagbugana sa katibuk-ang Ehipto ug daghan kaayo nga mga tanom mamunga ug daghan kaayo ug ang 7 ka tuig amo ina ang 7 ka tuig nga tinggutom ug walay daghan kaayo mga tawo mga matay sa Ehipto kinahanglan mangita ka og tawo nga imong kasaligan nga mao ang magdumala
sa atong panggobyerno, sa atong lugar sa Ehipto. Og masalig, og inang tao nga ina, mangita ka nga masaligan mo ina nga tawo. Og tungod niya anak mga bata, pagkadungog sa hari, nakaingon siya dayon. Tinuod nga mahitabo gayud. Iningal, ako ang adamgo. Gani ka, Jose, ang ako ang himuon nga magking gobyerno sa tibok ang Ehipto. Og ikaw na bahala ang magdumala. Og tungod ni ana, itagaan ko ikaw sang authority nga magdumala sa mga tao. Og ako lang, tungod kay ako ang hari, ako ang maghatag kanimo og mga tao nga magasunod kanimo. Tungod niya ato mga bata, ginhatagan niya og katungod si Jose nga mahimo siya usa ka ruler sa governor sa katibok ang Egypt. Walay imposible gayud sa Ginoo mga bata. Ang plano sa Ginoo padayon hasta sa kinabuhi ni Jose tungod sa kay Jose ug sa iya katibok ang pamilya. Bata, kung ikaw adunay Jesus sa imong kasing-kasing, saligi ang pulong sa Ginoo, dili pa nimo masabtan kung anong nagatabo ini nga panahon nga nagakalatabo ini tungod kay ang Ginoo aduna gayon nindot nga plano anang kanimo. Ug tungod ni ato nga panahon ng mga bata, si Jose gipakilala ni Paraon sa iyang mga katawhan. O ginridi ni Paraon ang iyang kaugalingon. Giridi ni Jose ang iyang kaugalingon ni Ato. O malipayon kayo si Paraon tungod masaligan niya si Jose. Ang usa ka tawo nga amo ang magdumala kasakatibok ang syudad sa Ehipto nga amo si Jose. O proud kaayo si King Pharaoh tungod kay ang Ginoo nagbutang sa iyang kasing-kasing. Sa atong mga panahon mga bata, sa tanang mga sitwasyon nga nagakalatabo ka nato, ang Ginoo wala kayo nakalimot kanimo. O hinumdumi ang saad kanimo kana. God knows everything. Ang Ginoo lang ang nasayod sa tanan nga mga sitwasyon, ang Ginoo nahikahibalo kanimo kana. Bata, kung unsa man ang imong nasanati karon, ang Ginoo magauban kayo kanimo sama sa kay Jose. Ug tungod sa kinabuhi ni Jose, ang saad sa Ginoo gikan kay Abraham, kay Isaac, kay Jacob, padayon sa kinabuhi ni Jose. Hasta karon sa imo ug kanako, padayon ang saad sa Ginoo kanimo. Ayaw kahadlok, saligi ang pulong sa Ginoo, kay ang Ginoo magauban kanunay kanako. Gani mga bata, doon na nga magbalik na pud kita sa ato ang pag-eskwela. Pero ang Ginoo kanunay magauban ka nanto ug magauban ka sa ako ang pag-ampo karon. Lord Jesus, salamat jud kay ang imong saad kanunay nagauban ka namo ug dili jud nimo kami pasagdan bisan pa sa kapanahonan karon. Gatuo ako Lord nga unsa man ang ako nasinati nga mga problema, kabalo ko na ikaw ako ang kauban. Ug salamat sa imong saad. Jesus, gihigog nga mo gid ako. Ug tungod ni ana, padayon ako nga mag-serve kanimo. In Jesus name, amen. Hello kids! Na-memorize sa bali mo ang ato ang memory verse na makita sa Joshua 1:9. Nakasabot ba ka? Sa ato ang Bible lesson kay Jose or Joseph, nasabdan pa nimo kung unsa ang gusto nga ipasabot
sa Ginoo kanimo? Sige daw, share kay teacher. O bata, ang isa dito nga gusto mo sabtan sa Ginoo, alam kanimo nga ang Ginoo kung unsa man ang plano niya, alam kanimo walay makababa. Kung nagpait man ang kinabuhi nimo karon, nagkalisod man ka karon, pero ang plano sa Ginoo mugawas gid na moabot ang tama nga panahon. O bata, andam ka ba nga tumanon o buhaton ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi? Very good. Very good. Hindot gid kaayo kung imong tugutan na sundon ang plano sa Ginoo alang kanimo. Pero first step, dawaton si Jesus nga imuhang personal nga manluluwas aron kita na ay relasyon kaniya. Padayon na ang plano sa Ginoo walay makababag. Bisan pag nagpait, ang atong sitwasyon nagkalisod, nagkadaghan ang mga tao nga nagsakit, pero ang plano sa Ginoo dili mababagan. Padayon lang ta, hangtod sa sunod Sabado, magkita-kita.